Kapitolyo Probinsyal sa selebrasyon sa mga igsoong Muslim nga magtapos sa ilang bulan sa Ramadan kon Eid al-Adha. Bisan pa man sa pagsulay nga hatod sa coronavirus disease kon COVID-19, nagpadayag si Governor Bambi Imano sa iyang kinasingkasing nga mensahe ngadto sa mga Muslim sa panghinaot nga magpadayon ang pagbaton sa kahusay ug kalinaw sa entero lalawigan ug ang hugot nga paghinigalaay sa mga Muslim, Kristiyano ug sa mga igsoong lumad alang sa kaayuhan sa probinsya sa Misamis Oriental. Naandan na nga ubos sa liderato ni Governor Bambi Imano ang probinsya sa Misamis Oriental kinasingkasing nga gasuporta sa mga selebrasyon sa nagkalaing-laing relihiyon sa lalawigan kay tinguhan niini nga magpadayon ang dako nga respeto sa matag usa ug sa pagsinabto na mahimo kining dalan sa kalinaw ug kalambuan sa entero lalawigan. Ako si Lambo Ray Marximania alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.